Alang sa inyong kasayuran, maigsoon, kami sa among pagtuon sa seminaryo, labi na kaming padertami, kami ramang yung mga tuiga. Sa Mindanao mi nagteolohiya, no? Sa St. John Vianney. Ug bisan sa dili pa sa Mindanao, sa diri pa sa Tagbilaran, mga late 1970s, paingon na kana sa 1980s, mao gyud toy pagkusog sa BEC sa Mindanao. Unya tingali kabubuton pud sa Ginoo nga didto gyud mi naka-eskwela sa among teolohiya, nang-apply man unta ko sa Manila nga theology, pero didto gyud sa Cagayan mi sana nakapahigayon sa among teolohiya. Sa mga higayon nga doon nami pastoral exposure kanang kada weekends, no, adto mi ipadala sa mga BEC sa Cagayan. Ang BEC maigsuon kaniadto, no, ako lang balik lang taon. Basta BEC gani ang musod gyud dayon sa huna-huna sa mga seminarista pa mi, kana bang masa, no, grassroots, mga katawhan, unya pakigbisog, pakigalalay kanila, pakigduyog sa ilang kahimtang, maningkamot nga mapalambog jutay ang ilang kahimtang sa kakabus, dunay pagpakabana sa kinaiyahan, dunay pagpakabana sa mga tawhanong katungod. So mo gitoy among namatan og buot may tungod sa BEC. Ilabihan ka makapa-inspire nga mga sugilanon, daghang mga maisugon kayo natong mga laygo nga wala igsapayan bisan ang ilang kaugalingong kinabuhi, aron lang makighiusa sa ilang mga igsuon, no? Aron lang kapanalipdan ang katungod. So maingon nato nga katong mga panahon na tingali, no, 80s, 70s, 80s, mao mga golden years sa BEC. Makita nato daghang nga martir niadtong mga panahon na gumikan sa ilang pagpakiglambigit sa BEC. Pag kanabitawng ilag yung kinasingkasing ang ilang nahibawan, ang ilang nakatunan may tungod sa BEC. Kay ang kining gagmayng Kristohanong katilingban maigsuon, mao mo gyud ni haom nga dapit diin ang atong katawhan mapagahom, no? Wala na ilain pang venue sa lay empowerment kundi diha sa BEC. Kunato lang yung mapuy-an ang hustong paagi sa pagka GKK o pagka BEC, na diha ang pagpagahom sa mga kaigsuonan nato. Kay diha sa BEC ana gyud makita ang usa ka magbalantay sa karnero ug ang iyang karnero. Kana bang the shepherding ministry of the church, anha gyud nato makita sa BECs, no? Wala na kailain pang mas haom nga venue ni ana. Mao nga magpasalamat kita sa BEC, tinuod gayod nga ang BEC usa ka bililhong kabilin sa simbahang Pilipinhon nining atong ika-500 nga tuig sa pag-abot sa Kristyanismo sa atong nasod. So ang pinaka-importante lang yun tingali nga angay natong i-cultivate, daghan mo gipatumaw nga mga concerns, no, ang formation sa ato mismong mga formators, kining kakulang sa commitment, no, katong inyong giingon nga mga Kriska leaders o cluster leaders nga dali ra kayong manghunaw ug naay mga kaakuhan, daghan pa kayo makita nga mainguntang babag. Apan ang pinaka-importante lang yun sa BEC maigsuon, no, kun ato yung tumbukon unsa man gyoy pinakahiyas, kinarag yung gitawag natong pagpakigpanaw uban sa atong katawhan. Kana bang uban kanila, mahurog yun na importante kayo. Kung ikaw magbalantay sa karnero nga makighugoy-hugoy ug uban ka dito sa imong katawhan, musunod na ng uban, mu-follow na ng ubang mga panginhanglan. So mao gini kanunay na kung awhag, no, basta tuwa lang ta dito, no, on site yung ka, hands-on yung ka nga pagka PFT,
hands-on ka nga pagkapari nga muuban gyud sa atong katawhan, mufalo na ng uban nga mga kanang buluhaton. Kay mo gyud ni akong mahinumduman sa mga biisis kaniadtos Mindanao. Ang ako makita mahinumduman mga pari tua dito sa ilang mga GKKs, muuban dito yakan nila ang ilang katawhan. No, sa ilang mga ginagmay-gagmay nga mga tigom naa. So, mausab kini ang hagit nato, no? Kining pagpakig-uban sa atong katawhan. Bahala na lang tingali og magkulang pa ta diha sa kahibalo, magkulang ta diha sa kahanas. Pero ang importante kanabang nakigduyog ta sa atong katawhan. Nya nibati ta sa ilang gibati. Nasinati nato ang ilang gisinati. Mao man gyud pinakalingtunganay nining tanan mga igsoon, no? Sa BEC. Kana yung accompaniment, pakig-uban, pakigpanaw uban kanila. Naatay gipang sugyot nga mga structures, no? Katong gipang ladlad ni Sir Marlon nga mga lakang, pero kanang tanan mga reference lang kana. Giya lang nga at least na kay wa pa kay ideya unsaon pagsugod, na kay ideya nga pananglitan katong pagtukod og PFT. Apan aside anang tanan, ang pakighugoy-hugoy nato, ang pagpakig-uban nato sa atong katawhan, adto na manggod nato dito makitaan kung unsa di ay ang mga realidad sa atong mga tao. Sa 70s o 80s nga mga katuigan, ang realidad mao gyud tong pakigbisog. Kay grabe po tong mga pag-abuso sa human rights ni atong panahona. So nakita nato nga ang mga BECs niadtong mga tuiga, nitubag sila sa unsa gyud panginahanglan nianang mga panahona, no? Gigamit nila ang proseso sa pag see, judge, act, diba? Tan-aw ka, puy-an nimo ang kahimtang, mamalandong ka kung say angay tubag niini, unya lihokon, no? So bisan sa atong panahon wa tingali ta lutusa karon, wala tingali kita daghang mga ingon ta human rights violation, pero kung tuag ta dito sa site, tuag ta dito sa masa, makapunit manggihapon kag daghang mga issues, makapunit gihapon tag daghang mga unsay panginahanglan sa atong katawhan, panalitan sa kakabus, no? No, dili man lang human rights ang atong concern, no? Kakabus, kining atong kinaiyahan, kining problema nato mga social problems, drugs, uban pa, no? Kanang tanan mulutaw kana kung tua ta dito uban sa atong mga tao. Kung makigduyog yung tanila, di yun di mo malikayan nga makakita yung kag unsay yung problema. Kung tua ta dito, kung tua on-site, hands-on kita. Sumor gini akong hagit kanatong tanan, no? Dili lang ninyo sa kami po mga kaparian. Ang BEC milambo ni atong mga tuiga 70s, 80s tungod po sa mga bayanihong mga buhat sa mga misyonero nga mga kaparian. Kung misyonero gani ang imong style, di gyud bahitabo nga mamatay ang imong BEC. Kay ang BEC ni sugod kini siya lipang nilambo pag-ayo panahon sa mga missionary priest na wa maghunahuna sa ilang kaugalingon kundi ang ilang gialagaran nga katawhan. Mga misyonero, mga foreigners, no, mga puti nga mga pari, hinduman namo to sila. Dihay gipang assassinate at Tunilya, no, diha to si Father Tulio Fabale, sikat kay to siyang gi-assassinate, no. Daghan sa mga kaparian nga mga Columban priest, mga Jesuit missionaries, Redentorist sa Mindanao. So, tungod kay ang misyonero manggod babad sa mga tao. Basta babad gani ka sa mga tao, makahibaw kag unsa ilang kahimtang, di gyud ka makalimod o di ka makalingiw sa imong pananaw nga pasagda na lang nimo nga wa tay buhaton. So kini ding immersion, pagbabad ngadto sa mga tao, mao gini numero 1 trabaho sa usa ka magbalantay sa karnero. Unsa man nimo pag-atiman sa imong karnero, ug tuwag imong karnero dito kabukiran niya diara ka sa imong bahay.
Unsaon nimo pag-atiman nga sulong na di ay giatake nas mga lobo. So, ang hagit sa BEC, pagpakiguban sa atong katawhan. Unya, di magyud na malikayan, nagyud na inyong gipanghisgutan ganihang mga problema. Kulang tas formation, kulang tas unsa diha commitment, daghang babag. Pero kanang tanan, kung ibutang lang nimo sa konteksto sa pagpakiguban sa mga tao, daw sa murag hinahinay ra po na silang masolusyonan. Wa man tayo magkinahanglan gyud og daghan kaayong abilidad o kanabang impormasyon. Ang ato kanang kinasingkasing nga pagpangalagad, kanang kinasingkasing nga pagtagad sa atong mga katawhan diha sa atong mga gagmayng Kristohanong katilingban. Mientras tanto, salamat kita sa Ginoo nga nasaulog nato ni kamo nay mantigong mureeko sa inyong mga kaubanan sa inyong parokya. Bisag ginagmay rata kada parokya, 5 ray pinakadaghan, pero di man mahinungdanon ang kadaghanon, no? Kundili ang kalidad sa inyong nadawat karon nga pagtulunan, ang grasya nga inyong nadawat dinhi sa inyong pag-apil ining atong BEC Day. So, gikan sa atong pagpakigugoy-hugoy karon ya human sa misa na atay kanang banding didto usa ta og paniudto. Dadunta ang grasya nining atong pagsaulog dining adlaw ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay ug sa atong tagsa-tagsa ka mga parokya. Kapasalamat ta sa Ginoo sa gasa sa BEC kay diha sa BEC ang atong mga matuohon nakasinati kun unsa gayud kining mahimo daytang lunod patay nga Kristiyanos. Way laing kalihukan nga naghatag ni anang maong venue nga ang usa ka Kristiyanos makapuyo sa iyang pa-Kristiyanos, ang BEC lamang. Mao gini dakong contribution sa BEC sa atong simbahan. Nga tungod sa BEC, natagaan og kahigayunan ang atong mga katawhan nga mapagahom sila, ma-empowered sila. Kay katong gipagbuhat sa mga bayanihon, mga buhat sa Mindanao, di man to nila mabuhat kung wa pa sila sa BEC. Ang BEC mo'y naghatag nilag venue, mo'y naghatag nilang opportunity na kapuy-an yun nila ang ilang pagkabinunyagan. So mao ni ang atong hagit usab maigsoon. Dalaygon ang Dios sa gasa sa BEC, dalaygon ang Dios nga bisag daghantag makita nga mga pagkulang importante nga anaa ang atong kadasig ug nasabtan nato nga ang tawag sa pagka-BEC lover mao ang pagpakiguban sa iyang katawhan. Accompaniment, pagpakigduyog, pagpakigunong. Inaot paunta. Manindog alang sa pagampo sa katilingban.